sum credo paternitam corpus spiritu Deus Deus mecum corpus meum materam tam crus metamisai. Gina, ang kapugatan. Kana ang kapunuran. San asas. Huwag naman yung ibate mo sa sakit ka kayo! Sari! Hindi ka magdamdan! Sabali! Ayaw hipan yung bigawan tayo mo ang mga kaliwa. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat, nga gikaligot-gutan o gidontan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagong, mukirig siya. Yan ka mga Antonio. Yan ka. No! Napangi ko. Mamamanda. Magbayad siya! Ang mga kaliwa. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupot. Ikan pa kaniyan to hanggang karoon ang kaliwat butay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Iksay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwa. Ang mga kaliwa. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Iyong utok. Ang mga kaliwa. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Niyan ang akong anak. Tayong adlaw, Loretta. Makiksultin pa kanimo bahin sa kikasabutan na mo si mong inahan. Matilde. Paminawa si Dominic, anak. Loretta, nagkasabot na kami si Matilde. Nga mag-ipon og puyo. Gisultihan ka na nako. Muuyon ka og dili apan ipadayon gud namo ang gikasabutan namo nga mag-live-in, Loretta. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay dining sugilanon. Ang mga kaliwa. Mama Matilde. Tungod kay ako kining kalipay. Nagkinahanglan ko sa maong kalipay. Busa, paminawon ka nako ug maminaw usab si Dominic. Kinahanglan makabati usab ko ug si Dominic kung muuyon ka ba o dili. Di na kinahanglan nga musulti pa ko kung muuyon ba ko o dili. Kay matod pa nimo. Muuyon ko o dili. Ipatuman magiti mo ang imong kasabutan, ang inyong kasabutan. Salamat sa imong pagkamasinabuton. Gawas pasad, anak ka lang nako, inahan mo ako. Gikinahanglan ko kini kaayo, Loretta. Gawas pasad, ako kining kalipay. O gawas pasad, ako ang makig-ipon ni Dominic. Imo ka ng desisyon.
dili ako. Gimahal o gigugma ko si Dominic. O gimahal usab ako ni Dominic. Matod pa nimo doon na kay kaalam. Dinhi sa inyong atubangan mangutan ako. Imo bang gigamit ang giingon nimong imong kaalam? Aron imong masayran kung tinuod ba nga nagkahigugmaay gyud mong duha? Dili na, Mr. Loretta. Dili na kinahanglan. Kasing-kasing nako mao nagsulti. Pag matuod ana, pila na kadaghang katuigan ang nilabay so kadamatay ang imong amahan. Wa kapagani nako ihimugso, apan namatay na siya. Ug sukad niya adto, karon pa ko mabati niini. Karon pa magmando ang akong kasing-kasing nga mahigugma o magmahal. Pag-usap. Busa dili ako angay magsusi pa. Kung unsa ka tinuod kini si Dominic alang sa laing hugna sa akong kinabuhi. Ang gidugayon sa kusay sa mga katuigan, maoy magmatuod nga sa katapusan. Giabot gyud ang tagsa-tagsa namo nga mubati ingon niini nga pagbatia. Aron mag-usa kami si Dominic sa among gugma o pagmahal. Makasabot man ko o dili. Musabot man ko o dili. Maura gihapon. Kay ikaw man gid ang matuman. Ang imo ra gihapon kabubuton ang matuman. Di na gani uta kinahanglan nga musulti pa ko kung muuyon ba ko o dili. Kay ikaw ra man gihapon ang matuman. Pasalamatan ko gihapon ikaw. Mas sinaputon ka. Nasabtan tingali na ako. Nga kaniadto pa, sukad ko nakakaton og kabuot. Ikaw ug ikaw ra gyud ang matuman. Dominic, pasalamati ang akong anak. Salamat kayo, Loretta. Ako ipanumpa nimo. Isaad ko nimo. Mahalon o higugmaon ako ng imuinan. Unsa man, Mr. Le? Ako gihapon ang matuman, Dominic. Ani kapuyo, tipo nako. Ako na ganang gikwintang daan. Ani kong puyo, tipo nimo. Aron, duha na kita na magbantay ni Loretta. Excuse ninyong duha. Ako itong kudayon din ang ako mga importante mga gamit. Ikaw na mahibaw, Dominic. Ginunta ni Mugtanaw si Loretta. Bisan sa kahinam na kong gibati nga mag-usa nagpuyo kita, Matilde. Apan, may nabatunan ko ni Loretta. Ay, pasagdi siya. May pagkasarkastik ang isilbi. Sa ako nang giingon, pasagdi siya. Nabaguhan lang siya. Pero maanad na siya. Sige lang ko na. Ako tadayon ang imo mga butang. Nahibaw na ba ani ang imong inahan? Nahibaw siya gwa sa Manilurita. Wasi mahimo. Butugod siya dili. Ako, mo'y matuman. Sige, aturo ko. Sige lang ko. Tuwa na si Dominic. Maghakot na siya sa mga butang. Iyan ang hakuton din sa ato. Malain ka kaha o malain ka tingan akong isultero nimo. Sulti. Murag gianam-anam ko og palayo. Murag dunay nagbuot nga malayo ko nimo. Ang inahanon kong gugma og pagmahal diya ni mo, Loretta, way kausaban o way pagkabalhin. O way si bisan kinsa nga makakuha ining maong pagbatia. Lahi nga gugma og pagmahal ang gibati kong kadto ni Dominic. Mas bugat kagud nako ni bisan kinsang tawo sa kalibutan. Wa ko malain sa imong gipanulti, kay nakasabot ko nga nangiki ka lang. Lahi ang akong pagmahal nimo, anak. Espesyal tayo.
Nyot! Ngano, Professor? Nyot, naglanog-lanog na dinhi karon sa ato kining balita. Gisumsuma na karon dinhi sa ato si Dominic ug ang inahan ni Lorita. Ha? Nga naman. Nandabi si Dominic nga magtipon ko sila sa Matilde. Mag-live-in na sila po, si Matilde. Kung andang hakot ay kayang mga butang Dominic no? Pagkawa ko'y kasayuran nga si Dominic di ay batol pa ni Boy Pata. Napi na Boy Pata niya. Ay, murag anay nga sikrito kay Mikoy-koy umikot-kot o sa koy-koyonon nga kot-kotonon. Hinumdum lang kung dongran nila ni taon ay anhing dongran nila nga misultiana. Ay, murag anay. Wag yun ta may baho nga ang anay di ay mikot-kot di ay. Pariha ka man taon na natong idag Dominic. Ay! Baniog ang balita, Antonio. Sa tanang panahon mo apil gyud si Matilde. Di gyud magpauwahi o magpapildi si Matilde. Magsige ka ba lang og ingon ini, Antonio? Wa kay ganang makigsulti nako. Wa ka na'y ganang nga mutanaw aning imong inahan? Kanunay lang ato asa layo ang imong pananaw. Nakigsulti ko nimo, dili ka mutingog. Kung mutingog ka man, way gana. May pagmulakaw. Sorry. Sorry, anak. Nyot. Ano sa'yo problema niya? Nyot. Uy, ang tinuod ng presyo. Ug maugin ni tinuod. Isulti na ko din mo. Sukadas na itabo naman ni Lorita. Murag ako dalag usa sa kalibutan. Nindot kayo dato kung mamatay na lang ko. Nyot. Nalipay ka ba? Di masugod ang kalipay, Matilde. Natuman na gid nga akong gusto nga maangkon ka na ako sa ibita. Pagtagpaw na ako. Kaya magtapaw sa pagkunin. Sige na. Kung nakita lang nila kung unsa ka kanindot sa panahon sa panahon ug higayon nga ingon ini. Nindot ta ka tanawon nga naay gisulob ba. Unsa nakain ni karon nga ining hukas sa imong lawas. Tagpawa na sa ko, Dominic. Kay tagpaw ka usap na. Grabe mo. Mat, Matilde. Grabe na sa niyo. Ay. Hi, Lucretion. Hi, girls! Ay, pogi problem. Isura gining guwapo tayo. Pagkita galing na to sila, no? Murag babuang. Hasang iro, naghalhal gana tanaw na ko. Murag katilaon sa kong lubot. Ay. Naghinuktok man?
Abi nimo. Denta ko mo doon nimo kay libaw mo kung mulakaw ka dayon. Mulikay ka. Oh, to na lagi. Kadiot, kung ganti ka, ha. Lakaw ka. Ayo, lingkod og balik. Please, Loretta, lingkod. Kana. Lingkod lang diha. Hinuktok ka, nakita di ka. Pila ka adlaw nga makakita ko nimo nga magsige lang kag hinuktok. Sama ni Unyot. Si Unyot. Layo kay pananaw. Pirmi sang naginuktok. Dali unsay imong tuyo. Magbalita ka kung naunsa nang imong higala? Mao gid ako tuyo. Masultihan ka nako. Nasabtan ako nga mo hinungdan ikaw nga magsigi sa lantaw og layo kayo. Ni matuod kini. Nga ikaw ang hinungdan tungod kay matud pa niya. Sukad lang sa naitabo ninyo duha. Mura kuno siyag nag-inusara las kalibutan. Nagpasabot ka na nga gimingaw siya nimo, Loretta. Unsay itubag ni Loretta? Unsa may mga hitabo karon nga nagtipo na gyud sila si Matilde ug Dominic. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat dalit sa RMN Drama.